Hello mga boys. Hello, hi, hello. Merry Christmas. Kanatong tanan mga bay karon pizza 30 sa bulan sa Oktubre. Birthday sa ako ang Kuya Erchan. Dayon, ako lang gidungan si Raprap kay ugma man si Raprap. Happy birthday, Raprap and Kuya. Hi, baby. Andam na ka? Ayan mga boys. Nami karon kay nagluto ko Kuya pagtarong. Naa nami Christmas tree diri for the first time. Guba. Sulod sa pila ka tuig mga bay nakapalit sa jud Christmas tree. Kuya, happy birthday. Unsay imong kastorya? Thank you. Thank you. Unsay message nimo? Ayaw ka ulaw. Man. Unsay message nimo? Salamat. Ha? Salamat. Pero mag-istorya ya. Salamat. Shout out ni Eureka. Mana lagi? Happy birthday Kuya. God bless. Eureka. Gihandaan ti karon kay 13th birthday nimo. Inaot nga mabuutan na ka, dili lang ko gusto nga. Kabalo na ka. Okay. Happy birthday Kuya. I love you so much. Mama love you so much. Okay? Shout out ni Eureka. Ang crush Dara mga bay. Isa mo na. Silang ipalitan og cake mga bay. 13th birthday ni Kuya. Pagwa dito kandila ya. Nya 11 si Rap nahutdan man Say og kuwag kandila. 11 so duha ka kandila na lang akong gipalit. Ay Say 11 ba? 12. 12 di ay. So dara mong handa mga bay no. Di ay pansit na napunog kaning B-boys sa ibabaw. Di ay spaghetti usa ka drum. Di ang kanon. Sinugbang baboy. Na ay sinugbang manok. Sinugbang isda. Murag puro sa sinugba ron day. Di ay upat ka lechon manok, duha kang Rap, duha kang Erjan. Sige, bahin-bahin mo diha. Hi, hello. Dayon, apa yung isda diri nga another version sa isda. Og syempre, present ang akong best seller na puto cheese. Og di atay macaroni salad. Naunsa man akong gipalit nga nga sudlanan nga wa may taklob. Dayon naghimo sad kog chocolate sprinkles! Favorite of the kids. Paborito ng mga bata. Okay. I hope na magustuhan ninyo. So, mauro ni mga bayo ang among handa. Dira ang among cute nga sala. Oh, dira. Dira ang among kuan diri. Among wifi, among kuan. Kinsa man ni, kinsa man? Dira ang among cute nga sala. Cute, very cute. Cute like this guy. Okay. Diara. Sige. Wa pa nabot ang kuan ato ang. Hi, Blessa. Blessa. Uy, Kuya John. Salamat ha. Ni mga unta niya, paunahan sa ato ni mga kiddos. Para manambok na ni sila. Kaon. So, di ara mga visitor ni Kuya Erjan ug ni Ralph Andrew. Hi sa mo diri, hi. Ay, mga mag-pray kay si Claudia. Mga bright ni sila kayo, mga banggitan ni nga mga bata. Pinakabanggitan, di ara oh. Basta na yun. Di ba? Si Claudia mag-pray kay Para mga banggitan yung mga estudyante sa Pusok National High School. Pag-eskwela mong tarong ha. Hope na 5 years, pila ka years ka? 10 years from now, all of you are already professional. Pwede ba yun? Charot. Sige. Sige, basta eskwela tarong, bahala. Dili, kuan, dili. Dili hadlang ang kapobrihon para makatiwas sa eskwela. Sige, magkuan na ta. siya daw ang mag-pray. Inya kung magmakaroni mo, pagkuha lang mo kutsara. Sige, mag-start na ta. Kinsay mag-lead sa prayer? Kinsa, si Banggiitan ang mulid sa prayer. Kinsa man, si best friend na lang, si best friend. Si nanay na lang, wa na lang kapaingan, si nanay na gyud. Sige na, start the prayer. Kuya! Uy, mag-pray na ha. Pati na ang bibi. Ang bibi.
Sige, sige. Dara mong handa mga bay. Sige, mag-prayer na ta. Dyan, ambi. Ganaya. Ambi ba? Atong ibutang ang atong presensya sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Among lang itong Amahan, daghan kayong salamat sa grasya nga among nadawat. Among pangayoon kanimo Lord nga unta makahatag kini kabaskog sa among panglawas. Labi na hatagi usab daghang grasya ang nag-andam niini ug ingon man ang sa ulog sa adlaw na tawhan karong adlaw nga mao si Arjan nga unta hatagan nimo siya sa malantik nga pangisip nga makatapos siya sa iyahang ambisyon Lord. Sira Hatag pisad. usab siya kalipay sa iyahang ginikanan ug ingon man ang mag sa ulog usab sa iyahang adlaw na tawhan ug mga adlaw Ugma si pohon. Ralph Andrew nga imo usab siyang hatagan sa malantik nga pangisip nga iyang maangkon ang iyahang gipangandoy nga kinabuhi. Kining tanan Lord among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Okay, manganta ta. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Pastor. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Erjan and Ralph Andrew. Okay, yay! Nya mag-blow sa tag kandila. Palihog nanay bi. Sige, pwede na mo magkuhan, magukad. Palihog sa kuan nay sa bomba. Pusporo nay. Sige, pwede na mo magkuha lang. Sige na mo. Daya. Sige, sige. Palihog. Sayang. Sige, mag-wish. Mag-wish? Wish, Bisaya dahil I Bisaya. wish makapalit ko charger. Ang problema ron. Ang siling pa. Problema ron, ang hangin. Wish ako makakuhaan kog charger para maka-charge sa akong cellphone. Na. Sige. Tabunan na lang. Ang walang isa. Bagay kayo. Patay na paso. China oil. Yan na, nang Kung manang na kalayo ay. Pasok ko dahil. talong asag. Anak ka. Sige, tabuni. Pag mo sa kayo. Pag mo na. Dili pwede kay mamatay man sa pasuga. Oh, mas ano, mas Ay, bagay silang ganang kuyo, mga Oh, sige, Surprise ka sila. mo di. Ano na lang? Oh, sige, sige, ana. Ano isa Right ni mama. Kailangan din na duha. Sana oil. Nga usa rin ko pa may. Sana suka. Sige, ato lang tabunan. Duha ka plato. Ini Katrin o sa Katrin. Ano yun? Katrin na suka pati. Oh, sige, sige. Sige, wish na mo. Pawang isa. Ayan. Ayan. Alam mo, pawang Sige, sige, sige. Tabuni sa Axel. Tabuni sa Axel. Sige, tabunin ninyo lang. I know you, all of you are smart. Wala, sige, tabunin tanan. Layo lang dyan. Di ba ganyan? Ang ganina yan. Oh, sige, sige. Dito na mo. Ang Ang gabi eh. Sige na, sige Ala, na. nasunog! Sige, layo lang, layo. Sige, kuya. Go, blow your candle. Yeah, blow Layo your ra kayo candle, sa te. kuya. Hey! Layo kayang isa. Naabot na. Sige, sige, sige. Tayo pa kung ganan. Kaon na, guys. Sige, kaon na mo. Kaon na. Sige na, unsa may... Mag-una dyan na sir. Tarong di lang ha, tarong lang. Kay ay, ukaran pa tama. Sige, ukaran ako kung mga anak. Ha? Di, kamu dia, ukaran lang tamo para diha ra jud. Ukaran na lang tamo ha. Sige, sige. Pamukaran ako kung mga anak. Ako ti imong anak. Sige. Unagi. Us na, oy! Kadiko ka na! Okay na, unan ta wag. Bagay mo!
Siya ra na iya te. Paghinag, magagat niya ako. Ako ati ha. Oh, sige. Lalo ka nang. Nay, balihog po ka tong ana-ana. Sa ganan og lubos. Tara ko sila Aliyo ibaw ko sa ay pansit. Aliyo ya na sa lubos. Ganan mani. Sige, ay, nasa inahan, sige, ay. Nasa inahan mo. Ah, Ay, sige, mama sige. na ata mama. Ako ilahan. Sige. Alam day. Pagkuha mo sa inyo. Dadag na kanong. Dadag na kanong Nay manok, naidaghan kaon mo. na lang day ha. Sige, sige. Ang Biaxel. Sige, okay ra na. Sige. Oh, si Axel. Ako di ay Floresca. Kuya, murag siya magkurutuan no kay Si Banggitan, si Banggitan. Si Banggitan, wala pa ang taon. Ala ay si Banggitan oy, ala. Ataya Banggitan, ay. Hoy, ako sudan. Ay, ganahan. Oh, Ma, ako mo. Hala oh. Isdo. Ako. Wala ko tani na. Mo ni siya managuya bagong kasal silang duha. Mo ni ang kanalaki ang babae. Ay, ang ay. Ala ang Banggitan. Si Mr. Banggitan. Ala, asa niya ako ma? Parang kami. Ano si ato? Sino drum na kabuo? Sa imo ha, manok. Oh. Manok na pula akong gisog ba? Soft drinks mo. Magkwatag ice? Ayun sir. Naglati mama. Sa kalayo ko no, naluto ko no ang manok na pula. Oo, mao na ang manok ng pula ni Ra. Eh, nasunog. Mag-slice tag cake. Nanay. Pwede ko Ma, nanay. ang cake mo nay. Puti ito maluwag pag slice. Ma, ang cake mo pagkaan ko. Ma, Ah. ang cake na spaghetti. Yan ang soft drinks may mong giuna. Wala pa man. Ah, dara oh, kurat ra ba niya akong pansit? No, dara sa kuan. Ana. Pansit kanto na siya. Ah. Yung mga messenger, ginawan yan. Baby, ang bilang. Ay, sa 143. Spaghetti na Ayan, yun. ikaw ay Sino? ano, Meron, ani? Ikaw lang. Kanan ko ng buwa pa. Siya ang pinakagwapa sa Molonte. Wala pa, paminte na Ang lang. pinsay ganahan. Ani? Kasi Pansit kanto ni siya. Samtong Claude. Pansit kanto niya, ang gisa gulag baboy. Oh, ali be. Kami na magatubang. Lord. Ang manok ko wala. Uy, litson manok, pangaon mo. Kaya ba na? Pagkusi lang mo diya sa litson manok. Go, go, go. Nakabot di mo kaon na. Ay, sorry, baby. Ansay mo sudan. Bautan na ko imong yaw. Kanang unot mo ha. Ani, oh sa manigin ani mo. Ang nakabot di mo kuha. Sabi na. Ma, sa kwarto mo magkaon man. Asa tumiguran ang gamay diha? Mananani. Bakit nagkatunod? Ali, diri lang lingkod ari oh. Ako na ko ning plato. Kupat lang ko Unod, bang budak. Ma, maglupat lang ko may. Oh, napay spaghetti pangaon Oh, pa. napay spaghetti oh. Kung di ninyo na makaon, padalaan ta mo nang way mga online. Kanang kung ano chicken. Oh, pustan ta mo, pustan ta. Ayaw di Jimmy Sir Bengitan. Kaya uy, ano pala labs, Earl? Uy, ang bata asa man to day? Ah, magdungan. Batay! Mukari na si Chris oh. Ma, nandun pala labs, kuya ma. Ano si ma? Lukaw? Dala ay. Nandun yung labs, kuya. Ano siya? Nakaping. Ako mukaran do. Dala ay. Dito nakaping. Kay musunod na, musunod ta. Kuya, manggusto. Ali na dong, ali na. Manaman sila dong, naghukad na sila. Ako, nakaping. Uy, pag ano sila? Chicken. Mang Chicken tagtagi. ako ay ako. Chicken inday wala may sudan diha oh. Eureka What happen? Shout out. Nataga. Sige, pag-shoutout mo na sa inyong classmate nga wa diri. Shout out ka! Shout out ko sa kumama. Ayaw ko ganali. Sa Shout out ni Jan Ivan P. Colina. Shout out sa crush ni kuya. Shout out. Aliyah. Ay, Shout out ni Aldred Sires nga wala diri katong perteng buguya. Eureka. Eureka. Shout out ni Eureka, Tatris, Bilal Wasak, Ugno Sophia. Pasok diri. Abila ko. Jane Dakayman. Pwede ka sa Eureka. Shout out ni Claudia Villa. Hola. Wala nagyaka na Ang mo bot ko ni Claudia. Kaya Oh, makapin. higup mo sa drinks diya sa inyong pinagigutan para pila. oh, napay sana. Silo si Ayan. Napay pa sa ang bibi tagtagan na to nagputsala. Wala ibong ni Claude daw. Walang Bengitan. Ako O dari lang na inyo wala ha. na natin. Claude, anak Claude. Ma, sa iyo. ayaw ko ihatag ka tulad ko ha. Ayan. Ate, kaya ko sa papa. Mo ba?
Kapuso na lang kung Angel rin, di ko sila kabutan. Lang, ambing kuan lang, ambi ang macaroni o kanang sprinkles. Tatagan na ko lang sa inyong plato. Sige, kaon mo, kaon mo. Huwag ang sprinkles, bibi. Hindi. Kaunoy. Sa Earl Gauche. Chicken ba? Ano yung naman? Sama. Tagay mong tapad. Wala sa sugar. Asa man tong kutsara na to? Sige lang. Kaon lang, ano? Oh my God, No more diet today. Muna akong cake. Maghinungi tayo mo na. Walang ka. Manskin, taksin ko ra. Walang ka. Unsa man, busog na? Manskin, taksin ko ra. Kinsa kini? Kinsa kini magwaman niyo siya? Ako. Kina magwaman? Tama. Ikaw? Siya, Pila na hindi na mo? magkong Uy, 13 na pala sa mga Hindi, yan. kisa may ganahan o isa. 17 ako. Sprinkles lang ka, oh. Ako, sa kanto sa akong edad. Ano kang gabi? Manskin, taksin ko. Ang bibili ano makakapunta. Sige, sige, wait, tagsa mo. Ako na ibang galing. Okay. Uy, daghan yung salad. Sige, kaon mo. Ay mo kaulaw ha. Mga anak ta mo. Ito, lagsa rin yung once in a lifetime. Ha? Oh, okay ra no. Daghan mo tabang na ko. Manglaba, manghugas. Manilihit. Sige na nag-imilte. Ako lang Okay ra mag-email. Basta humano ng trabaho. Tag lang ko. Tag lang ko na siya. Lang mo, pagkuha lang. Langga. Rice pa ka? Ano to? Tagain mo siya. Nagkaon na ko te. Sige, kinsa may yung sprinkles? Katril. May Kaon pa mo, kanon. Katrina, dako. Ibutang di lang sa inyo. Lang, gasa mo yun. Putot, pinuputot. Puto cheese. Pabaluran na lang mo. Cheese. Puto. Kinsa yung nakapalit og puto cheese? Putot na niya. Puto cheese. Captain America. Kinsa yung magkuhan, mag-ingunaan ni sa salad. Nasa Captain America ma. Sige, pagkuha lang mo ha. Eh, kung pro salad lang be. Asa si Captain? Wala mag nabusog na pinaglantaw ni Patay. Mia. Eh, kung Sa kaping. lang, guys. Hi guys, ako na Pangaon si mo Captain isda. America. Anak lang, pagkaon mo. Lap. Okay, kung pro salad lang. Nalimot ko. So what's up guys? Nagay ka. Kakain tayo ng luluto. Ano ma'am? Samok pa ni May, nagkaon ka. Oh, salad. Thank you. May akong kaon. Banay ka. Kaon na ya. Isa. Kalibangon siya. Nakatukanan nga. Ano ba yung surveyor, oy? Ako kaigit sa mga. Mama niya. Tama. Alam mo dito ko, basi magkuha na mo dahil lips mo sa inyong kuhan. Ria. Kaya ako daw si Arte. Ha? So, yung surveyor nila. Iyang kayugan. Iyang kayugan. Iyang bag tante kay nawala. Bag? Tara, diri oh. Ay, tote. Ako nagdagbag eh. Ay, lalala lang. Assuming siya, oy. Kuya, kaon na. Kaon na, kuya. Kalibangon. Dun sa na yung mga classmate, kuya. Mura lagi na Tara, mura. Kay. Kaya mo, Ay, yung kalimangon. Si Bang Giitan doon. ayaw na. Siya. Siya science sa burada. Science teacher. Because science sa murada. Tara siya. Ay, mga bay. Kinsay nag-adto nyo sa Park Mall? Ako! Sa horror. Ano to? Horror park. Bibo kay mo? Ay, nangadto mi. Murag wala lang. Lahi adjud ba sa barkada nung kuyog? Kay sa pamilya hilom kay mi susud. Na napiit sila sila. Si Papa ang leader na mo din diri mi nagsunod. Uy! Uy,
Dili man gud manghadlok man gud na sila basta mahadlok mo. Ako ba yan? Anak kakagwi ka Puti. na. Ngayon ta. Ngayon mga bata. Laptop ko sa suot nilihok. Ha? Manghadlok man gud na sila kung mangyagit mo maayo. Pero wala lang. Oh. Niingon pag ko asa dapit mo agi. Ingon butang usa didto. Dito bag. Oh. Dito. Taman ba to sa November 10? Ngadto ta? Ngadto tag otro? Libre ako ninyo. Kabaga. Nya kay di man ta pwede mo sulod tanan nga dungan nindot tag tanan para bibo. Lima raman. Oh, hadlok kayo kay patupat ra. Pwede naman dito basta makita na. Ha? Oh, 5 mami kabok, upat taman 5 man. Mo to 5 mi nagkuyog hala, nagsunod mi, wala mi gaparid. Aha. Maragwa. Ali na. Oh, ali ba? Sige, hukad na rin. Sa kwarto, oy. Ha? Kusina mo, naitakon. Ako lang gusto. Naman gud as papa. Ay, nagtatod. Ah, si papa na. Binuang na mo hoy. Sige, kaon na kaon. May ana naman ko. Aya, di po kayo sila daghan salamat mga bay. Tanawal ninyo sa kuan ha. Inyo mga gwapo nga mga gwapog mga gwapa. Ma, Oh, di ara oh. Okay ra ka di alam? To ara ang birthday boy sa gawas. ma. Ah. Sabi na ko nag-game na na. Oh, sige. Okay, bye. Bye sa Madrid, bye. Bye.